Yan mga bay, birthday ngayon ni Ate Irene. February 10, 2020. Wala siya kay bawo nga. Ipalitan ako cake. Nigawas pa siya atong kung ano ron ato i-surprise. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, salamat tayo ninyo, ha? Happy birthday to you. Dali, abas-pas ang kanta. Happy birthday. Awa, nagkaitin yung papa, oh. Happy birthday to you. Uy, dito sa hayag, ngit-ngit kayo. Ay. Happy birthday, nanay. Happy birthday, nanay. Oy, noon itong po si kuya ganina. Dili. Oy, ganun no, nahilis sa lagi ni Kandila. Kaniya rin nakutan. Happy birthday, Wish na lalo na. kayo. Labi kayo. Happy birthday. Naong ay. Happy birthday. Yay! Orange yun. Oh, pak. nanay. Oy. Nanay, mahal nanay. Amdan. Ala, ginawa Nanay, kita. nanay. Mamanta ka andam ani, mamanta ka pang lipstick. Oy. Surprise. Oy. Ala, si nanay pa mangawa na. Oy. Agay, yun. Sige. Si nanay may muwa. Oy, kangiwa si nanay. Panghiwa. Ha, unsa ka lo? Jess. Ana mag-iwan pa. Nay. Unsa ni siya no? Ma. Regular. 5 na. Unsa man? 6 to. 0966465996. Eskwela mo? Oh, mana? Kusum kay uwan. Ano yung bilang eh? Ma. Asok na. Si nanay pa iwa. Siya buwatas nanay. Aray na yo. Nay kan. Andro. Uy, si Romanay man muhiwa. Saba. Nay, dako ako Anya, na. salamat kayo ha. Si nanay may una mo kaon oy. Kang Arna. Wow, ano si Nanay Raman? Kang kuya. Kagamay ko dako. Ganyan ba nakatita ako anong cake? Oy, hala, unya na. Wa lagi nila ako mapitsuri. Oh, Basahin lang ko na ya. Picture sa ang bidili oy. kanila di wala pa ka nag-wish. Nag-wish na ko eh. Awiri sa Ate Wa Irene. na, nakuha na ni. Kay picturean ta ka. Ha? Awiri sa picturean ta ka. Sige. Napay mo to cheese. Hala, ginoo ko. Unsa man ni. Uy. Uy, asan ang kumukha? Ana ato bang? Di bali. Ikaw, bali na bali. Oh, pasti. Happy birthday. Ano nga? Hawa ki si nanay solo. Sugod yami. Hotdog. Nagtagad sila para Sige na. ano na po ang edad niya? Ako na, kanya ako. Rapo, atakos mo rapo. Wa lagi No. Pila na edad ni mo? sa isinta. Hoy, 16 re karon. Ay, gibutang ni Shino 35 kuno ko inko. Oy! Ngano ko ni napala na mikidad si Inday. Ni bawas na. Tawa lagi niya siya. Oh, baliha ang Takap. baliha ang 35. Kit gani. Sakto di 53. Beso jelbi. Salamat Happy birthday, Nanay Irene. Salamat. Unsay wish nimo para kang nanay? Wish niya. Mga ukal cheese. Nge. Kuya, unsay wish nimo kang nanay? Sus, Ginoo ko. Wa na. Tara na oh. Sige, ato na ning sliceon. Ha? Ayo dagagmaya ra giwa ti Irene kadako ana. Oh, sige. Habi na ko. Ara na. Ato oro. Ara. Dua ako. Chan. Dua ako. Isa ka niya imuha. Oh yeah! Sumila mo ka. Tara man. Dako ka silupin, gamay ra kay na. Ara na oh. Sakto ra man eh. Dide ni chocolate kuya? Dide chocolate? Di nanti ka nga chocolate. Chocolate na unsa din na. Color blue lagi. Blue chocolate. Ako na tuwa na.
Neto nga ako na. Duha ako ha. Duha ako ma. Gamay ra bitaw kay ta. Usa-usa sa oy na unsa man taon. Aman ni mo sudlan na lang ga. Para na ako na. Ala, my God, pagkuha ditong plato day. Naa sa balde. Tanawa. Ay, 3 colors day na. Wala mo na kung ganun nga kay Corimbo. Ganahan kasi niya. Oh, duha imo, duha. Sige. Yeah. Imo kuya. Layas ako. Imo kuya. Ha? Diya. Ano lang gao, di raw. Ay, Ma. yung classmate na yan, yung kamot siya. Sige. Oh, sige, sige. Hatag. Ano natay bisita di ay. Kuya. Mga bisita, oy. Mga visitor, tulo ka buo. Oh, plastic kuya, oh. Happy birthday daw nanay. Thank you. May gani na sponsor. May ganay na gwapo. May sponsor kay. Sige, dinhi na lang ni Koto. Busy kayo ang birthday Sus, girl. ginoo ko. Ako, She's 35 years old in today. town. No need lipstick kay surprise man na. Anak ko na nabadakan kinipalit. Oh, sinay. Nay daghan na malit ha? Siya nga nung nagdagan man kanay ko. Naman kay daghan na malit siya. Siya Ay, ako ate. agis amo ko. Wala lagi na itaw. Ako man giingnan si Angel, pangita si nanay kay nilakaw man. Kita si nanay kay kuan nay daghang namaliting na. Kuya, haman to si kuya. Ha? So plastic mo ha oh. Unya, unsa may ika-istorya nimo sa February nga daghan man nag-ingon nga ang mga February kuno mga sinyalan. Sige daw. Sige daw kay ako na ko ipatunay nga dili mga sinyalan ang mga February. Ang kalendaryo ra ang sinyalan kay kulang og number. Sinyalan ha. Ang February dili sinyalan. Kulang yung number ang kalendaryo ray na nabuing oy. Ye. Ang Joke naman February to. kay kuan. Unsa man ang February? Butan Jill no? Okay ra ba Jill? Ang September kay gwapa. Oh, gwapa gina September. Ang Pagka mo bata sa Ate ko. Shelo. Oh. Ang December. Kay September man ka. February. Ang December kay kuan. Gwapa gihapon. Oh, gwapa. Ang December kay Mamunal. Hala, hala. Tulang karaan. Hala. Ang February atong gistoryahan nga nung naabot naman sa December. Ako kay gwapo kayo. Nakanay katong unay kay bastos daw. Ang Da, kuan ra na oy, hula-hula sa mga tawo. unsa man? Unsay bastos? Kanang mga kuan, mga unsa ni horoscope. Sus, di ara man. February. Nganong karon namang mga suga. Ang February kay mga mayon man ang mga tawo. Kuan ha, February ha. Bisag kinsa mga bulan, mga sinyalan oy. Kung naagi mga tawo nga mga sinyalan pod, masinyalan sab ang tawo. Yan ako babutan. Era, Oh, where man ka no? Oh. sige. Nya, salamat kayo na Na, ma. Dahil sa payan. Salamat po kay istanan. Ma. Cake ay. Oh. Napam nanta na Paris niya, wa man sarado da yung si kuya. Iko kana na lang ya. Ginoo ko. Aya. Ang mga puto cheese pa gid niya. Salamat jud kayo. Oh, napa jud puto cheese. Oh, Sige, magpataw. pangaon, Sige. pangaon mo. Pangaon. Ma, pwede na ko tagan si Mikan? Isa Kalayo, lang kakik. kalayo ato. Hindi, tagan ako. Maglaag-laag ramang ka oy. Baba, ba? Nakal. Pareha. Paria lang, paria. Ayaw. Kasi mo agto. Laputaw kay na niya yung Gid na limta ni amiga. Sige. kamao sa Ginoo ni mga maiga ka kana chunga pa daw. Hindi, gwapa dyan ako si Mami. Na amiga niya si Gwapa mo, amiga ka gwapa kay bati man ka. Wah! Wah, ni taon. Oh, da. Tarawag, so ka mabungkag. Ano, rimbo-rimbo man yung gipalit. Ambot ni kuya. Rimbo. Ambi sa kodakon. Ang nakita raman ako chocolate mas babaw. Ay, dili ra nakauna. Ayaw. Kay kanira man akong dalon. Oh, kana ra imong ka dalo ni Mikan. Dili kanira. Uy, Ginoo ka gamay gud ana. Kundi. Ang topping sa imo Andro. Basta kunya Oh, ka. lamig kayo. Balik yan ha. Oh, lagi kayo kasi. Sige, bye-bye. Bye, salamat. Salamat guys, uyab nga pula ni Inday kay. Salamat in advance sa greetings pod. Salamat in advance sa mga greetings. Ate Irene, salamat sa tanan.
Mong inahan diri taon nga inahan sa Ako, tuhod. nagkadusingot. Ano ba? Ah. Sige. Nangita pag kuan. Nangita pa tayo mo trabaho sa among kinabuhi taon diri. Oy, karong tuiga laban-laban lang ta, Teren. Naghantag pagsulay rong tuiga. Ana lang ko na. Sugod iniro. Birthday to you. Dai. Ni siya nako ganina. Apostohod. Oh. Nada yung siya greetings nako. Oh, ang apostohod taon Ginoo ko. Guwapo gyud. Anak lagi yung guwapo. Ah. Kuya, what tiking noon? Ginoo ko. Tanawa rin gina yun. Labinli si Ate Sprite Shilo. din ako. Og Sprite Oy. din ako. Oh. ala, Sprite binli mo? si Ate Shilo ug si Tatay Ay, Tatay gamay lang Rene. ako. Tatay Rene, dara oh. Pangagda mo ni Tatay Rene. La. Oy, ale. Ngaunta ninyo. Ngamtan niyo, lamig Okay kayo. pa na. Oh, wala pa. Nagkuhan pa na. Maoro taon ni among handa ni Nanay Irene. Shout out des ako ang kuan. Ako among super twin si Jacqueline o si Jackie Locania. Ah, sige. Always gina sila magkuan. Di daw sila mo skip sa ads. Thank you so much. Jacqueline o si Jackie Locania sa Bairan. Ah, sige, naay ni palit, nanay. Ano na di ay? Ah. Sige, bye.